pag-usap mga kahandos. Dahil nasab nga balak, ang akong ihalad nga na kaninyo. Kaya akong balak, alang kini sa mga ginikanan, ilabi na sa mga mahan, nga walay pagpakabana sa ilang mga kanakan. Ug alang usab sa mga anak, nga sobra ang ilang pagpanggal pagmahal, ngadto sa ilang ginikanan, ilabi na sa iyang amahan. O karon, dili ta maglangay, ani akin akong balak nga naguluhan. Amahan, tan-awa ang imong anak. Amahan, tan-awa ang imong anak. Pagkapait sa imong kapalaran, sa pagpangga ikaw hinikawan, lunlon kasakit lamang ang imong naagian, tungod kay gibaliwala ka lamang sa imong amahan. Apan bisan pa man nianang tanan imong gipaningkamutan, nga maangkon ang gugma sa amahang way batasan, tanang gisugo niya imong gituman, bisan kini og buhat nga dautan. Ikaw gitudluan sa dili maayong mga buhat, sama sa papanghold up, panulis og pangawat, aron aduna siya'y kwartang madawat, para makapatuyang siyang bisyong kinawat-kawat. Sugok sa daotang kapalaran, anak nga mapinanggaon sa iyang amahan, sa pagpanulis nasakpan, o sa mga pulis napusilan. Amahan nagbasol sa way gininhawang anak nagatubang, sa tumang pagmahay nagpanampok sa dughan, samtang ang inahan nagdangoy-ngoy o naghilak, militok sa mga pulong nga nagkanayon. Amahan, tan-awa ang imong anak. Mao kadto ang akong balak maghandos, nga naguluhan. Amahan, tan-awa ang imong anak. Mga ginikanan, ilabi na sa mga amahan o ginahan diha, nga kulang o pagpangga o pagmahal sa inyong mga anak. Imasap, sa mga kaanakan, nga kulang o pagpangga, ngadto silang nga mga ginikanan, kinakuang tambag alang sa tanan, anha pa ba ninyo ipakita ang inyong tinuray nga pagpangga o pagpalangga sa inyong minahal sa kinabuhi kung wala na kini? Kung dili na kini makabatsyag sa inyong pagpangga o pagmahalan. Aga paghandos, mao kadto akong balak nga naguluhan. Amahan, tan-awa ang imong anak. Kinanlang yung alagad sa kanginan, handos na batay utso, bayro ni Bailey Tradwingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o may adlaw pag-usab kanatong tanan.